Dili lang mamoritay o bugas humay ang nabalaka sa pagsaka sa presyo sa bugas, kundili ang mga mamaligya ay usab. Samtang ang FA Rice giapas lang gihapon ang supply. Si Chona Carrion sa report. Mga mamaligya ay sa merkado publiko sa dakbayan sa Mandaue, mitsabaw na sa padayong pagsaka sa presyo sa commercial rice. Matag semana na lang sila kun mangumpra og misaka hangtod 50 pesos ang matag sako. Sa Mandaue City, mapalit ang commercial rice gikan sa kapin 40 pesos ug ang labing mahal 54 pesos ang matag kilo. Kada kumpra ba? Saka. Pila may musaka ano? Asa na 30. Usahay ko 50. Sako? Oh. Samtang apas lang gihapon ang supply sa NFA Rice sa Mandaue City Public Market. Ang tulo ka mga NFA accredited outlets kanunay mahutdan og stocks. Kining usa ka outlet na abdan og 50 kasakong NFA Rice kaganang buntag ug napanan-awang mahuro tradayon tungod sa naglinya nga mga mamalitay. Tag 32 pesos ang matag kilo sa NFA Rice. Sige nga po mag-apas sa NFA, ma'am. Pero kasagaran, sa mahotdan mawala ang stock niya, nikaugmanan sa maabot. Karong para ni naibot karon gahapon hotdan mi. Chona Carrion, Balitang Bisdak.